Maayong adlaw sa inyong tanan. Karong adlaw suwayan na ako pagpaint ning hulagway sa akong inahan aron may akong iregalo sa iya sa iyang maabot nga adlawng natawhan. Pero para dili mo mapagot pag kinita, mukan tapod ko para may thrill. Music on. In other words, please be true. In other words, I love you. Mauna kini ang resulta. Nay, I hope malipay ka ani. Dadoy na ako puhon para sa imong birthday, okay?